Maayong adlaw kanimo. Ang mensahe karon nga imong madunggan, mensahe kini may tungod sa kamatuoran, may tungod sa tao, part 3 sa panahon nga ma-born again. Ang born again ako ning gibalik-balik dinhi pagpasabot sa akong mga videos sa YouTube channel, sa Facebook page, para masabtan gayud sa tao pag-ayo ang pagtulon-an nga born again. Ang born again dili relihiyon, o walay relihiyon nga born again bisag usa. Kung naa sa imong unahuna nga dunay relihiyon nga born again, wala. Dunalay mga grupo, mga relihiyon nga nagtudlo sa pagtulon-an nga born again nga gitudlo ni Ginoong Jesucristo sumala sa Juan Kapitulo 3. Ang langit, ang pasudlon didto, ang mga born again lamang. Si Ginoong Jesucristo mismo ang nagsulti nga gawas ang tao mataw pag-utro, dili siya makakita ug makasulod sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. Juan Kapitulo 3. Si Ginoong Jesucristo mismo ang nagsulti ni ana ug dili siya pwedeng masayop tungod kay siya ang kamatuoran. Juan 14:6. Ang tao gusto ang Dios nga ang tanan gayud makadangat sa paghinulsol, dili siya gusto nga adunay usa nga maimperno. Samtang ka magapaminaw niini, pribilehiyo para kanimo nga makadungog ka ni ini nga mensahe, kay klaro tin-aw nimo nga masabtan para makasabot ka nga tao sa imong kaugalingon kung kinsa ka, kung ang Diyos ang pasultihon. Duha lang kaklase ang tao, kung siya nga Diyos ang patan-aon o pasultihon. Tao nga maimperno o tao nga malangit, tao nga anak sa yawa o ang tao nga anak sa Diyos, tao nga dili born again o ang tao nga born again. Duha lang ka klase, o gusto siya nga Diyos nga makahibalo ka dinhi pa ni ining kalibutana, nga makahibalo ikaw kung kinsa ka, anak ka ba sa yawa o anak ba sa Diyos. Pangutana, dili ba day tanan nga mga tao nga binuhat sa Diyos anak niya? Dili. Pasabton ka nako pag-ayo sumala sa iya nga pulong nga mao ang tinuod nga Biblia sa panahon nga ang tao gibuhat sa Diyos, hangtod nga ang sala nisulod sa kalibutan. Kini nga gidugayon ang pagtan-aw sa Diyos sa tao kung siya nga Diyos ang pasultihon ang tanan mga anak niya. Mga buhat 17:29. Kung ang mga tao mamatay ni ini nga panahon, ang ilang lawas mo balik sa yuta kay sa yuta na gikan, ang espiritu sa maong mga tao sa Diyos mo balik kay sa Diyos na gikan. Ecclesiastes 12:7. Ang kalag asa paingon, sigurado 100% langit na naman, tungod kay wala pa'y sala nga nisulod sa kalibutan. Tanan nga mga tao mga anak pa sa Diyos. Kung siya nga Diyos
ang pasultihon sumala sa pulong niya nga mao ang Biblia. Sa pagsulod sa sala sa kalibutan, hangtod nga ang tao ma-born again, ang pagtan-aw sa Dios sa tao nga iyang binuhat na himo na tanang mga anak sa Yawa. Juan Kapitulo 8 versikulo 44. Si Ginoong Kristo mismo ang nagsulti niya na ug kana tinuod nga ang tao na himong anak sa Yawa ni ini nga panahon. Pamalandungi gid kini nga mensahe kay mauni ang gusto sa Dios sa imo nga kinabuhi nga makasabot ka sa imo nga kahimtang, sa imo nga pagkaikaw kung siya nga Dios ang pasultihon. Kini nga panahon nga ang sala ni sulod na sa kalibutan hangtod nga ang tao ma-born again, ikaw nga tao, ako nga tao na himo ng anak sa Yawa. Maunay hinungdan nga nakita sa Diyos Amahan nga ang tanan nga mga tao nga iyang binuhat sa panahon nga mamatay ni nga mga tawhana, sigurado ang nga ang kalag impierno. Ang lawas walay problema, ang espiritu wala usay problema, tungod kay sa Diyos gikan ang espiritu ug sa Diyos na ubalik, ang lawas sa yuta na gikan ug sa yuta na ubalik. Ecclesiastes 12:7, ang kalag sigurado, impierno nga naman. Impierno tungod kay ang pagtan-aw sa Dios sa tao ni ini nga panahon anak sa Yawa. Gipadala sa Dios si Ginoong Kristo nga anak niya dinhi sa kalibutan para mo suginon, para mo sangyaw sa pagtulon-an nga born again, para sa tuyo nga ang mga tao nga nahimong anak sa Yawa himuon sa Dios Espiritu Santo nga mabalik sa pagkaanak. Mauna ang born again. Ang born again dili relihiyon. Ang born again pagtulon-an na nga gitudlo ni Ginoong Kristo nga gusto ang Diyos nga mahibalo ang tao kay ang langit para lang sa mga born again. Ang born again means dunay gigikanan, dunay nag-una. Ang nag-una mao ang panahon nga wala pa ang sala ni sulod sa kalibutan. Ang pagtan-aw sa Diyos sa tao, ang tao iyang mga anak. Pero sa panahon nga ang sala ni sulod na sa kalibutan, ang tao nahimo ng anak sa Yawa. Ug ang tanan nga mga tao nga nahimong anak sa Yawa, gusto ang Diyos nga ang tao mabalik sa pagkaanak niya. Mauna ang born again. Again, anak ang tao sa Diyos sa una. Sa wala pa ni sulod ang sala sa kalibutan, nahimo lang anak sa Yawa sa panahon nga ang sala ni sulod sa kalibutan, o gusto ang Diyos nga ang tanan nga mga tao nga nahimong anak sa Yawa himuon sa balaan nga espiritu nga anak sa Diyos pagbalik. Tito 3:5. Mauni ang mensahe nga imong mapamalandungan karon, nakasentro sa pagtulon-an nga born again. Kay ang langit balikon ko sa pag-ingon para lang sa mga born again. Ang tanan nga mga tao kon makasabot lang sila nga ang langit para lang sa mga born again, dili gina sila magpabilin nga dili born again. Tungod kay walay tao nga gusto nga maimperno. Tanan nga mga tao gusto gyud nga malangit. Og mauni ako ning gibalik-balik din sa pagpasabot sa akong YouTube channels para ang tao nga makapaminaw, makarealize sa iyang kaugalingon nga kinahanglan siya og maluluwas nga mao si Ginoong Kristo. Ang born again
ang makahimo ni ana para sa tao nga dili pa born again, ang balaan nga espiritu ra. Siya nga Espiritu Santo mao ang mohimo sa tao nga nahimong anak sa Yawa, nga himuon nga anak sa Dios pagbalik. Sa Juan Kapitulo 16 versikulo 7 hangtod sa 11, ang balaan nga espiritu maoy mohatag og conviction sa tao nga ang tao nagkinahanglan og manluluwas. Ang tao nagkinahanglan nga siya makarealize nga siya usa ka taong makasasala, og nagkinahanglan og pagkamatarong nga mao si Ginoo Kristo, og pahibaluon usab kana nga tao nga dunay paghukom nga abot nga grabe ka delikado. Dili gusto ang Dios nga ang tao mahukman sa impierno. Gusto ang Dios nga ang tanan gayud makasiguro sa langit. Ug ang tao nga dili born again mahimo lang born again sa panahon nga ang balaan nga espiritu moabli sa hunahunag sa labutan sa tao, para nga kana nga tao modawat sa kang Ginoo Kristo ingon nga Ginoo manluluwas sa iya nga kinabuhi. Ngano nga ang balaan nga espiritu maoy moabli? Tungod kay sa ikaduhang Korinto 4:4, ang Diyos nga mao ang Yawa ni ini nga kalibutan nagbuta sa hunahunag sa labutan sa tao para dili makasabot sa pagtulon-an nga born again. Ang Yawa nga Diyos nini nga kalibutan grabe ka gamhanan. Pwede siya makabuta og naa ni sa pulong sa Diyos gisulti kinsa ang Yawa sumala sa Biblia. Maoy hinungdan nga ang balang espiritu maura ang pwedeng makaabli, tungod kay di maablihan sa lain kung tao lang ang moabli sa pagsabot sa pagturon nga born again. Dili pwede, kay kung sabto na sa maong tao sa iyang pagka-bright sumala sa unang Korinto 2:14, ang iyang masabtan kabuangan lang para kaniya. Mauna ang hinungdan nga ang balaan nga espiritu maogi mo abli para makasabot nga tao nga siya nagkinahanglan og maluluwas nga mao si Ginoo Kristo. Si Ginoo Kristo nag-ingon, duha o kun tulo nga magakatigom maghisgot sa akong ngalan, ana ako sa ilang taliwala. Dili layo siya nga dawaton. Nganong dawaton si Ginoo Kristo? Tungod kay kun ang tao nga nahimong anak sa Yawa modawat sa atong Ginoo Kristo, tawgon siya sa Dios Amahan nga usa sa iyang mga anak. Juan 1:12. Kung dili dawaton sa maong tao si Ginoo Kristo, ang tao magpabilin nga anak sa Yawa. Kung maabot ang panahon sa lawas nun nga kamatayon, kana nga tao nga nagpabiling nga anak sa Yawa, sigurado nga ang kalag impierno. Mao nay tinguha sa Dios nga masabtan gid nimo ang pagtulon-an nga born again. Niingon pa gid ang atong Ginoo Kristo, ako nagatuktok nagatindog sa pultahan sa inyo nga kasing-kasing, kung dunay magapatalingog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, mosulod ako kanila. Kaniya o kanila kang kinsa? Sa tao nga modawat sa iya. Ako ikaw giyahan sa pagdawat sa atong Ginoo Kristo, kung wala pa nimo gidawat si Ginoo Kristo, kung wala pa nimo siya nadawat. Ang pagdawat sa atong Ginoo Kristo, paminawa, pakig-istorya kaniya, ingon niini, Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Ako nagaabli sa pultahan sa akong kasing-kasing ug kinabuhi, ug dawaton ko ikaw, ingon nga akong Ginoo og maluluwas. Salamat sa imo nga saad nga mosulod ikaw kung ikaw pasudlon. Sulod ka karon kanako, Ginoong Hesus, sa akong kinabuhi. Salamat nga ani ka na sa sulod sa akong kinabuhi. Salamat nga ako born again na. Salamat sa imo nga paghimo kanako nga usa sa imong mga anak. Salamat nga ang akong mga sala imong gipasaylo. Ug salamat usab sa kaluwasan sa akong kalaga imong
hatag Ginoong Hesus. Salamat nga ako born again na. Amen. Kung ikaw wala ka pa nakadawat sa atong Ginoong Hesukristo, sunda kadto ang maong pag-ampo or mag-ampo ka sa ingon agid-agid ni ato sa pagig-istorya sa atong Ginoong Hesukristo nga imong pasudlon siya sa imo nga kinabuhi kay mauna ang panahon nga ang Dios Amahan mohatag kanimo og katungod nga tawgon nga usa sa iyang mga anak. Kung ikaw nakadawat na sa atong Ginoong Hesukristo, go back sa nangagi nimong mga katuigan nga nang labay, dili ka maka-point out kanus-an nimo gidawat si Ginoong Hesukristo, pwede nimo siyang dawaton pag-utro sa pagsiguro. Kaya ang pagdawat sa atong Ginoong Hesukristo sa pagsiguro dili sayo. Kinsa may tao nga dili maniguro sa langit. Kung ikaw born again na nga tinuod, sama ka na ako. Kung wala ka pa makasubscribe niini nga channel, subscribe niini kay ang imong tumong o ang akong tumong maong tumong nga gikan sa Dios, nga ang Dios dili gusto nga dunay usa nga maimperno. Gusto gayud ang Dios nga ang tanan mahalangit. Balik-balikan ni sa pagpaminaw para masabtan nimo ang unod sa maong mensahe. Kaya ang akong pag-ampo nga ang tanan nga makadungog sa pulong sa Ginoo sa YouTube channel sa uban pa nga paagi nga ang pagtulunan nga born again masabtan sa tao, pag-ampo namo na nga mga born again para nga ang tanan nga makadungog mahimong born again sama ka namo. I hope nga ikaw nga nagapaminaw nga dili pa born again nga nasunod nimo ang maong pag-ampo. Daghang salamat.